When bad things happen, look for an opportunity to witness. Kung makasinati ka og dili maayo diha sa imong kinabuhi, tan-awa ang positive side ani nga problema. Kay mauni ang gihimo ni Paul ug ni Silas, ila kining gitan-aw ang positibo nga side nini ug gigamit nila kini nga kahigayunan, opportunity para makasangyaw kang Jesus Christ ni adtong mga gwardya o sa mga binilanggo ni adtong dapita. Instead na musibat na sila, muli na sila dito sa kung asa man sila nagtago-tago, ang ilang gihimo, nagpaabot sila og buntag o sa diha nga nakita nilang gwardya nga magpakamatay na unta, ilaha kining gisanta o giingnan nga ayaw nagbuhata kay naarami diri wala mi mo ikyas. So sulod sila pagbalik, may sulod og balik dito ang gwardya sa ilang silda o gidala sila sa gawas o gipangutana, mga Ginoo, mga Ginoo, mga sir, sa laktod na pagkaistorya, mga sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas. Tan-awa. Nahimo siyang opportunity. Mao na kung kay mga nasinati nga dili maayo diha sa imong kinabuhi, basin na ay purpose sang Ginoo. Basig mahimo na siyang nindot na opportunity para masangyaw nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Ha? Basin na ay purpose ang Ginoo para makashare ka sa kaluwasan. Kay kini si Paul o si Silas, kung nisibat sila, di nila ma-share ang Jesus niadtong mga pinariso. Kay nga naman, di man nila makita nga gamhanan day ang Ginoo. Pero kay nakita nila nga ang Ginoo may nag-abli sa ilaha, ang Ginoo may naghimo sa mao nga milagro, ilang gihulat na mubuntag para ma-share nila, uy, giluwas mi sa among Dios. Tan-awa, naabli ang mga puntahan, natanggal ang mga kadena, mauning dapat ninyo usap kini nga masinati nga klase nga Dios. Kay mauning ang tinuod nga Dios. Murag ana ang pasabot ba? So kanang imong mga pagsulay, mga problema, kana bitong mga testimony nato, may mga purpose ang Ginoo. Kay pwede na mahimong witness nimo sa milagro nga gibuhat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ingon ang verse 31 and 32, ingon niya, ug sila mingon tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka. Ikaw ang imong panimalay ug ang pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya ug sa tanan diha sa iyang balay. See? Giwalihan nila ang mao nga magbalantay sa bilangguan. So kay mga kahigalaan o mga kaigsuunan ko, kung unsa man imong gibati karon, tan-awa ang positibo nga side ninyo. Maybe naay purpose ang Ginoo niya.